Mura akong undang ko. Agoy kakurangan sa Pasong yung ulo. Kaya maglayas niya. Hi guys! Welcome back to my channel! Di ako karon sa akong gikatulgan kagabi kay wala ko nakuha sa akong partner kagahapon. Gikan man ko sa hinguog kay na ako gipalit nga importante. Kani akong gipalit charger kay ang akong cellphone ang charger niya gikit-kit sa itoy. Akong ginagamit na charger katong sa Cherry Mobile nako niya. Di man mahimo kay ngano dugay kay mapuno ang akong cellphone dahil sad kay malubat man nang nahita jud ko pagi nga makapalit ko og bag-ong charger kay para insakto ang charge sa cellphone. Kagahapon nagpasundo ko, wala ko niya nasundo kay nag-ulan man pod. Mao to nga diri na lang ko nangitag paagi nga makakatulog ko diri sa ubos. Nag-live pod ko kagabi. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan, sa inyong mga suporta, daghan kayong salamat. Nya, mamahaw ko karon. Ay, napadiay. Namalit pod ko ukay-ukay. Ara, kung gipalit na ukay-ukay. Nya, naapod kang mama dani. Yara nga. Nagpalit po kog doormat. Daw ka ng patungan bitaw sa kuan, kaldero. Nga nakadakua. Nagpalit po ko ana. Karon mamahaw ta ninyo. Ang akong sudan, lami kaayo, akong sudan. Diara akong sudan, atay, and gulay. Tapos karon taod-taod mo out na ko ani kay 10 naman ko taman sa buntag. Kagabi nag-tripod ko pag live. Mao to nga gitry na ko kay usahay mo gud ang signal kuan mawala-wala mo nang gitry lang nako. Daghan kayong salamat sa inyong suporta, sa inyong suporta sa kuha. Daghan kayong salamat. Ang usapod sa purpose nga akong giadtuan gahapon sa hinguog ang kani kay na intot man siya naputol ni siya para ni siya sa microphone kani isaksak sa cellphone unya kani dito sa microphone kay katong pagkatumba naputol man ni mao nang ang akong mga video hagashas na kayo ang hangin kay wala na may microphone. Mao po ni akong usa nga giadtuan dito. Mao to nga diri ko nakakatulog kay gikontak na ako wa naman na kontak nya nag-one pod. Mao to nga wala nakatugbo akong partner. Kay gignan ako siya ana orasa magpa-signal ka kay manawag ko kay para magpasundo na din ko. Ipagkontak na ako kay wala man. Wa man ako nakontak niya. Nag-ulan pod mo nang sabot na lang pod ko niya. Nangita ko diri sa akong nakatulgan. Wala diri ko nakakatulog. Gipaningot ko kay wala ko giun ang electric fan kay hagashas ang hangin sa video. Nya mga onata ninyo. Mga onata ninyo. Sabi ka kung sudan ko otan. Ako ni kuan kay ngano. Agot doon man jud ako ning utan. Yan. Super lami. Ang akong almusal. Kain tayo guys. Doon ako ni kay sayang. Lamig luto si ate. Ang night dito 6 PM to 10 AM 500.
na electric fan. A few moments later. Hi guys! Here na ko sa among bukid. Then, ipakita na ako sa inyo ang akong mga napalit. Wala ko nag-video kaganiha kay daghan kay kog dala. As in, daghan kog dala. Mauna wala ko naka-video kay mauna akong dala kaganiha ho. Kani, muna akong dala. Kani. Daw. Kani. Mao ni akong dala kaganiha, mao nang wa ko naka-video dito sa merkado sa Balingwan. Yan. Unya karon, ako ipakita sa inyo akong mga napalit. Di ara excited kay ko ha, musuot. Oh, see, first time na ako magsuot ingon ani. Tapos kani atong gision diretso. Yan. Kani nagpalit ko sa butanganan sa kaldero. Kaya kung kita og matungtong sa lamisa, di ra kay siya mabuling ang lamisa. Unya, bumili din ako ng ganito para sa aming pintuan. O, di ba? Mayroon na kaming ganito. Sosyalan kaayo. Unya, di apa. Ukay-ukay. Pambaji kaayo, bayot. Di apa. Suoto na ako pag vlog aring bukid. Kani. Pambaji kaayo. Tapos kani kang mother. Oh, kang mother. Tapos di apa. Yan na apa. Wala na ko nakapamili sa kang lula. Kani kang mother, gihapon. Sa akong partner, na naman niya katong gipadala sa package, yahaman tutanan. Di apa, kang mother. Oh. Diba? Oh, nay, okay. Di apa, kang mother. Tapos, pagpangas ko kanina, ang binili ko, bago ako nagpangas, bumili ako ng, yan, tinapay. Yan, maraming tinapay. Tapos, walang torta kanina sa bininhan ko, ito na lang ang binili ko, banana cake para kay Lola. Tanawa ang mga bata. Nara. Behave kay sila kay nagingon man ko nga ayaw mo pag sa bahay ha. Oh. Nara naghuwat-huwat sila sa pan. Naghuwat-huwat sila sa pan. Tapos ang partner ko andon sa kwarto. Iwan ko bakit di lumabas. Limonseto. May binili ako na apple. Oh, magtunga-tunga ra mo ha. Kay Tagsa tanan. tagsa. Tunga-tunga ra kay pila ra ni a. Lai, muha na lula, kang lula, apple. Ha? Ay, di ka kadulot, dane? Ay, dili ko nung kadulot si Lula. Kanina lang kang Lula, banana cake. Si Lula, dili siya makadulot. Nagpalit kong apple, kaya ko nga, tagaan ako si Lula para magkakaon si Lula ang apple. Di man day siya kadulot. Ayaw niyang makagat kasi wala na siyang ngipin. Tapos, ito na lang sa kay Lula. Kuwasa sa kutsilyo palyog ka. Paspas ka ayo akong mga pag-umangkon. Kaya ito ni putol-putulon. Pas kay, magkuhan din tagpaniud to. Ako na ni siyang putulon. Para kay Lola. Ayan. Lula, diara Lula. Banana cake na lang kang Lula. Kaya di man siya kadulot sa apple. Ato ning putol-putulon ng apple. Pila mo kabuok? 2, 4. Sige.
kaning duha i-divide na ko ni sa ilahang 5. Kay to pamansad si Luy dadto sa pikas balay. Hugasin sa ni dito ka. Faster. Abtik ako mga pag-umangkon. Tapos hatagan pud mo na ako sa pan. Diba? Ang dami ko pang nabili. As in, ang dami kong nabili ngayon. Yan. Thank you so much. Ito, i-divide ito ng 2. Kasi marami akong pamangkin. Yan. Tapos ang partner ko, hindi talaga lumabas, oh. Nakinig lang siya. Ayan. So, 4 na siya. Akong tawagon si Ingot. Come here, Ingot. Atong tawagon si Iglot. Oh, si Iglot. Oh. Ali dani dool. Ali sa dini kay wala pa nahuman ay pag lakaw diretso unsay imong ikasulti. Thank you. Ang sunod, si Mimi, atong tawagon. Ali, me. Ayan, ali. O, taysa pa, me. Ali. Unsay may kasulti, me. Alamat. O, kiss ni Mami, B. Kiss ni Mami, B. Salamat. Ang sunod, si Lingling. Ayan, si Lingling. Si Tabalingling. Tambi. Ayan, si Tabalingling. Mungale. Onsay imong ikasolte. Salamat. Okay, si Mami, be. Yes! Salamat ko na ingon si Lingling. Ang sunod, si Loy. Oh, di ara. Onsay imong ikasolte. Salamat. Kiss ni Mami. Ako mga pagmamapagpupos, mga kuan mo, mga giringin. Ang sunod, ang among tita. Si Bintoy. Amon siyang panganlan sa Katrina. Yeah. Hey! Ali. Unsay may kasolte? Salamat. Salamat. Yung kiss ni Mami, be. Salamat. Lola, dili ka kaon ne? Wala. Ako Wala ngipon. Kani, nagpalit ko sa atay. Hawag-hawag namin. Ha? Hawag namin. Kauban. Nagpalit ko sa atay. Atay niya siya sa manok. Nagpalit ko. Mura 1 kilo ni siya. Unya, nagpalit pud ko sa tiil sa manok. Lami mo guni siya adobohon. Tiil sa manok. Bumili ako ng isang manok kasi subukan ko pag-slice kung ilan ang slice nito. Kasi balak ko, gagawa ako ng fried chicken dito sa aming bukid. Tapos, bumili ako ng isda. Ayan. Tapos, ito, Bombay. Bombay akong napalit na panako. Muna akong napalit kaganiha. Nga. Mula gito nga, wala na ako nag-video kay ako lang ang mag-isa. Tapos, marami akong dala. Ito na. Ipaluto ko na to ng partner ko. Nara, kumain na sila. Me, lami mong gikaon, me? Unsay mo ikasulti, me? Salamat. Ha? Salamat. Salamat. Lami mong gikaon, me? Agay. Agoy sa akong partner. Agoy, napalingog-lingog naman siya. Agoy, natulog siya. Agoy. Abay niyang itoy. Agoy sa akong partner. Nag-abay ang itoy pagkatulog. Agoy. Hindi lutuan na bib. Kani, ako na slice dani ha. Kay, kung ano na to ni upila ni ka-slice. Isus, may tako pa to yung manok dito ni Kuan. Kontra na, pila man nila eh. Pila na, babe? 1.7, Isimba ko, bukabok to nito ilan kingoy, kagko kayo.
Kansi mo na, gamay mo na. Maglulya, mangudsad na siya. Di na ngay biligya. Ano Ano isda ko? Hatagan na nato sila ang tidani isda di. Masuli tuyo. Suka. Tuyo og suka. Hoy. Unsa yung nagluto nimo di ay? Isda prito. Agoy prito na di daghan mantika di ay. Pritong isda, nangadugmok-dugmok, nangaunsa man nga biboy. Atay, niluto niya ang atay. Ayan, ang kanang tiil, saan mo pagluto? Adubo ito na. Dubuhon na na. Pamahaw, panyudto, panyapon, pamahaw. Mga nga sudan. Ginipiyuhan, ano mo ng tiil? Mana? Atay. Gisagol mong atay og tiil? Wala. Ayan guys, sexy na sexy ang sinina. Gawas ang yutoch. Bonggesyos. Okay. Diba? Dako laki kog bilbil. Puna ng bukmang ko. Diba? Siya nagluto ng mga ulam. Ayan. Magaling magluto yung partner ko. Kain tayo guys! Ay atay, di mo guni alang-alang ang pagluto. Balik. Anghit. Usog mo dua ba? Mo gaway. Na. Kung dito na bukog na. Kaya bukog balik na dito ka. Ay, katulog. Huwag katulog. Agato ko sa G-Jors. Panlaki ko dito. Naon talang. Dalhon ako din Ano ba tayo? Dati si George nga. Pagka ko sa amay bisya. Lagi na maghapon na rin. Ano man di ay? Mura akong tungkang ko. Agoy ko kurang. Pasong na ko yung ulo. Kung magminyo siguro ko maghilaka siguro ka. Okay. Maglaka ko. Ba't maglaka ko? Bata. May bib! Put! Pati na pisik ka rin, hindi mo tipot. Ito eh. Ma, ko lang yung ba? Kabaho din, sige. Hanapay ko ng plato ko. Hanapay mo ko. And guys, daghan kay salamat sa inyong tanan. Nahuman na kaon sa akong partner. Ayan. Thank you so much. Bye! Don't think